Dagat paluso. Dagawong suso guys, di basta-basta kadaghanon. Kapit na mapuno. Kuutog bangag kay para kitaan. Lami ni suso din asa tubig. Lahi sa dagat. Daragang partner, manuso ay. Guys, tabi-tabi po. Guys, alas mga bangag. Yung mga suso makitaan. Awang. Ito, bebe. Bitay! Sil! Dalawa, sil! Tabang! Tunagan. Wak na. Wak na, ganun. Dako. Tira. Najabu. Una ka ng awang ang gitaan. Di ba minahagan yung suso? So, najabo ang among kuan. Nag-awang kay ano man. Bisa gagmay po ito. Dabo ang suso guys. Sumunit. Sayang. Sayang kinahanglan yung bunit ko. Talala dyan mo. Uy, ayo. Najabog talang suso. Barang sa pamunit yan eh. Ang lubog, na ba? Mone, yan yung natama muna ito sa nakapwisto. Oo, mga pala na jabo. Radyo na ito. Laming pa ni og 2 days. Hindi nga, may lamingon. Tapos, Lamingon og 2 days pa, di pinili mahab-hab, radyon. di pa. Ay, ihabag ba din yaks. Mayaks. Nga malagi. Nga malagi sa side, malagi gabi. Bisag iring magsamok-samok ka. Tirahon. Tirahon na sa mga hubog ang iring. Side, magkakauban na eh. Agad ko liw-liw. Rex, si bungi, ihawon na mo. Planuhan tapos bungi ihawon. Patay sa bungi. Di kay uso manggod ag mamatay mga ero. Amo gani ero matay. Si bungi, wala ganing kaon na. Maihaw ka. Wa na po din kaong kuno mag iro sil dito sa ubos. Higot ang putuin mo. Lagi nga naman to katuusan umanto hikti be. Matay man. Wa na. Ayaw ni. O iya na lagi ang gipakita ko man. Di na dya. Suk-suk na ito. Ang sagot ko. Ito hugasan na dito. Ay buta sa planggana. Huwag tang ay dito planggana. Kumbrasan ba? Di Di alam mo dito. dagbras lagi na si Ja. Di na maak-ak. At ako sa kutsilyo. Di maak-ak lagi bras. Wa may gipang pasimik ba gagmay madag kong awang basta na ah. Ikaw na takbi na ikaw na. Ako na madai nga ni kay madabon mo. Ang loya absent naman jud ni bajihap. Tumagbo sa eskwelahan para sa anak kay manuso ko lume. Ano
ng tagbo makaon. Makaon ba kunog tagbo? Ang sudan. At suso, nug-aba. Parisan og. Parisan tinamis. Dili man day pakanon nato ingan na. Bali man nagkuan. Kuno ka tawo pa. Ako pa namang tingali ko. Ikaw so di naman ibawan bitaw. Buyak sabi ko. Gulog guys. Muli ang mga pamunit kana. Ay libre na kita na mo ingano. Gamot. With itong katong gulay na pako. Iyo ta ang suso with pako. Muna ka kay laming panig, muna ka mamako. Naman, horot naman na to. Yan ni subay-subay nila sa pa. Nagtuubos. Ya, subay ni ganito. Nagtuubos. Lahi naman gud ang sa pa ron guys kay naguba na sa bangso. Baha. Muna nga. Kalibuna na pod. Lisod na juoton. Yung kamo, tawag usa. Magbana. Buhi-buhi yung taon. Oh, yan. Awang. Labi. Kanang awang. Gawang na. Sa dito rin majabo na po. Wato na ho, kuha na siya natin. Patong kami magsakog. So, dagawang. Luto rin pinabuyak sa tubig niya guys. Ayan na. Pinaw tayo.